Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong tukyon unsaon paghulagway sa mga kinaiya sa mga butang o tawo nga di makit-an gamit ang pattern nga ga suru. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang nani-nani ga suru kay usa ka idiomatic expression sa verb nga suru nga pasabot mobuhat. Gamiton ta ang ga suru pattern paghulagway sa mga kinaiya nga di makit-an sa mga butang o tawo. Sama sa panglasa, tingog, baho ug pagbati. Para sa mga kinaiya nga atong makit-an sa atong mga mata, ang pattern nga gamiton kay ang wo shiteiru nga atong tukion sa sunod nga leksyon. Ang ga suru mo gamit sa pattern nga x wa, y ga suru. Ang atong hisgutan nga butang o tawo mokuha sa particle wa ug ang kinaiya nga di makit-an mokuha sa y ga suru. Bali pasabot sa x wa, y ga suru kay ang x adunay kinaiya nga y. Adunay unom ka klase nga kinaiya nga di makit-an nga kasagaran gamiton sa ga suru. Adunay niyoi ga suru. Adunay baho nga. Aji ga suru. Adunay lami nga. Oto ga suru. Adunay tunog nga. Koe ga suru. Adunay tingog nga. Kanji ga suru. Pagbati nga gikan sa kasing-kasing busa aduna ko'y paminaw nga. Ug ang ki ga suru. Akong gibati gikan sa akong hunahuna busa aduna ko'y hunahuna nga. Kining niyoi, aji, oto, koe, kanji ug ki kay mga nouns ning tanan og nagrepresentar og kinaiya nga di nato makit-an sa tawo o butang. Sa sentence pattern nga x wa y ga suru, ang y nga atong ibutang atubangan aning mga noun na kay pwede usa ka adjective bali i o na adjective ba. Pwede pod usa ka noun bali mong iyong tag noun no. Og pwede pod nga verb o verb clause nga manominalize sa kinaiya nga di makit-an. Alang sa mga nouns o verbs ra, pwede natong butangan og yona sa tunga-tunga. Ang yona kay murag adapter nga mohimo sa unsay naa siyang atubangan niini ngadto sa usa ka na adjective clause. Apan optional kini. Mutan-aw tag mga ehemplo. Ang baho kay niyoi ug pasabot sa niyoi ga suru kay adunay baho nga nantoka-nantoka. Atong sentence, sono kousui wa donna niyoi ga shimasu ka? Unsa may baho anang perfume? Sono kousui wa donna niyoi ga shimasu ka? O gamit og usa ka noun, pwede ta moingon bag lavender no yona niyoi ga shimasu. Adunay baho usama sa lavender. Ug kung tangtangon ang yona, pwede pud ta moingon lavender no niyoi ga shimasu. Adunay baho nga lavender. Sono kousui wa donna niyoi ga shimasu ka? Unsa may baho anang perfume? O gamit sa usa ka i-adjective, amai niyoi ga shimasu. Adunay tamis nga baho. Amai niyoi ga shimasu. Sono kousui wa donna niyoi ga shimasu ka? Gamit og usa ka na adjective, sawayaka na niyoi ga shimasu. Adunay presko nga baho. Sawayaka na niyoi ga shimasu. Sono kousui wa donna niyoi ga shimasu ka? Gamit og usa ka verb clause, remon wo kitta yona niyoi ga shimasu. Adunay baho nga murag limon nga hiniwa. Pwede po nato tangtangon ang yona, remon wo kitta niyoi ga shimasu. Adunay baho nga limon nga gihiwa. Sa sunod lang itong mga ehemplo, di na nato gamiton ang yona, pero pwede ka mo gamit og yona, optional kini. Ang lami o lasa sa usa ka pagkaon kay aji, ug ang aji ga suru kay adunay lami nga nantoka-nantoka. Sono keiki wa donna aji ga shimasu ka? Unsa may lami anang keka? Sono keiki wa donna aji ga shimasu ka? Gamit og noun, makaingon tag pangalitan, akawai no aji ga shimasu. Adunay lami sama sa puwa nga bino.
赤ワインの味がします。そのケーキはどんな味がしますか? Gamit og i-adjective, ちょっと渋い味がします。May pagka-pait ang lami. ちょっと渋い味がします。そのケーキはどんな味がしますか? Gamit og na adjective, 不思議な味がします。Adunay misteryosong lami. 不思議な味がします。そのケーキはどんな味がしますか? Gamit og verb clause, ナッツとチーズを混ぜた味がします。Adunay lami sama sa nuts og keso nga gimixkla. ナッツとチーズを混ぜた味がします。Ang tunog kay oto og ang oto ga suru kay pasabot adunay tunog nga nanto ka. その楽器はどんな音がしますか? Unsa may tunog anang instrumento ha? その楽器はどんな音がしますか? Gamit og noun, mingon bata pangalitan. Umi no, nami no, oto ga shimasu. Adunay tunog sama sa bawod sa dagat. Umi no, nami no, oto ga shimasu. Sono gakki wa donna oto ga shimasu ka? Gamit og i-adjective. Natsukashii oto ga shimasu. Adunay tunog nga makapamingaw. Natsukashii oto ga shimasu. その楽器はどんな音がしますか? Gamit og na adjective, 強力な音がします。Adunay kusog nga tunog, 強力な音がします。その楽器はどんな音がしますか? Gamit og verb clause, 人を幸せな気持ちにする音がします。Adunay tunog nga makapalipay og tao. 人を幸せな気持ちにする音がします。Ang tingog kay koe ug ang koe ga suru kay pasabot adunay tingog nga nanto ka. Tonari no heya kara donna koe ga shimasu ka? Unsa mang tinguga nagagikan sa pikas kwarto? Tonari no heya kara donna koe ga shimasu ka? Gamit og noun, wakai onna no koe ga shimasu. Tingog sa usa ka batan-ong babae. Wakai onna no koe ga shimasu. Tonari no heya kara donna koe ga shimasu ka? Gamit og i-adjective, chisai koe ga shimasu. Gamay nga tingog. Chisai koe ga shimasu. Tonari no heya kara donna koe ga shimasu ka? Gamit og na adjective, shinsetsu na koe ga shimasu. Buutan nga tingog. Shinsetsu na koe ga shimasu. Tonari no heya kara donna koe ga shimasu ka? Gamit og verb clause, tasuke o yobu koe ga shimasu. Tingog nga nagtawag og tabang. Tasuke o yobu koe ga shimasu. Ang pagbati nga gikan sa hunahuna kay ki ug ang ki ga suru kay pasabot akong pagbati kay nanto ka. Mutan-aw tag mga ehemplo nga migamit ani nga sentence pattern. Kanojo wa yes to itte kureru ki ga shimasu. Akong pagbati kay iya kong tandoon. Kanojo wa yes to itte kureru ki ga shimasu. あの二人はカップルになった気がします。Akong pagbati kay manag-uyab na ng duruha. あの二人はカップルになった気がします。田中さん夫婦は離婚する気がします。Akong pagbati kay ang magtiayon nga Tanaka kay magbuwag. 田中さん夫婦は離婚する気がします。私は課長に主張に生かされる気がします。Akong gibati kay padtong kog business trip sa akong manager. 私は課長に主張に
ikasareru kiga shimasu. Ang ikasareru kay causative passive form sa verb nga iku, muadto, ug pasabot sa ikasareru kay pugson kog paadto. Imong ma-review ang causative passive conjugation sa leksyon 81. Ang kanji kay pagbati pod apan nagagikan kini sa kasing-kasing. Busa ang kanji ga suru kay mas duol sa paminaw. Akong paminaw kay nantoka. Ano kata wa doko ka shinshiteki na kanji ga shimasu. Kanang tawhana akong paminaw kay kabaliro siya. Ano kata wa doko ka shinshiteki na kanji ga shimasu. Ano sensei wa tsumetai kanji ga suru hito desu. Kanang maestro ha usa ka tawo nga bugnaw. Ano sensei wa tsumetai kanji ga suru hito desu. Ano otoko ni jiro-jiro mirarete hen na kanji ga shimasu. Gitutukan kog tan-aw anang tawhana ug gilainan ko sa akong paminaw. Ano otoko ni jiro-jiro mirarete hen na kanji ga shimasu. Ang mirarete kay passive form sa miru mo tan-aw ug pasabot sa mirarete kay gitan-aw. Pwede nimo ma-review unsaon paghimo sa passive form sa leksyon 79. Atong sumahon ni lisona, ang nani-nani ga suru atong gamiton paghulagway og mga kinaiya sa tawo og butang nga di makit-an, sama sa panglasa, baho, tunog, tingog ug pagbati. Ang pattern kay x wa y ga suru. Diin ang x usa ka tawo o butang nga atong hulagwayon ug ang y ang hulagway. Bali ang x adunay kinaiya nga y. Adunay unom ka pinakakomon nga kinaiya nga mogamit niining paterna. Adunay nyoy ga suru. Ang x adunay baho nga y. Aji ga suru. Ang x adunay lamian nga y. Oto ga suru. Ang x adunay tunog nga y. Koe ga suru. Ang tingog sa x kay y. Ki ga suru. Pagbati ko kang x kay y, hunahuna kini, og kanji ga suru, paminaw ko kang x kay y, sa kasing-kasing kini. Og diri na human ang atong leksyon bahin sa ga suru. Sa sunod nga leksyon atong tutukan unsaon paghulagway sa mga kinaiya sa mga butang og tawo nga atong makit-an gamit ang wo shiteiru nga pattern. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tan-na og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.